Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinig po niyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Martes o gapitsa 9 na. Buwan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna nining atong maisgutanan karon butaga mga kaigsunan. Presyo sa gasolina musaka og 1.20 kada litro sugod karong mga orasa. Straight to the point. Samtang ang presyo sa diesel o kerosene way kausaban. Straight to the Katanig point. pagtagad rong mga buntaga mahigala sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin ang pag-asa ni Butyag nga duna pay usa ka bagyo nga makasulod sa nasod sa dili pa matapos kining tuiga. Straight to the point. Lain na sad ni mahigala nga bagyo hinaut ta mga kaigalaan nga dili lang kusog kini mao ang bagyo mga sukintig paminaw. Og mao ni mga kaigsunan nga ato nga mga pahinaot o pagmonitor nato kanunay no sa kahimtang sa panahon o ato mga pagampo mga higala nga di lang intawon gyud makadaot kaayo. Kini maong bagyo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Sa pikas bahin mga lulo o mga lula dinis dakbayan sa Subo makadawat na sa ilang financial assistance nga 2,000 pesos karong Disyembre 11. Straight to the point. Alang ni sa buwan sa Nobyembre o buwan sa Disyembre. Straight to the point. Pagmalipay na pod sila sa lulo o si lula ining kalakiha. Ang mga apo ini murag mo paduol na pod mga sukid tig paminaw. Kuyog-kuyog mga kahigalaan ha. O sa pikas bahin mga kaigsunan, aratas duga mga balita kay Commission on Audit na kadiskubre sab. Kining kuwa ron sunod-sunod mahigala ang pagpagawa sila sa mga report no. Ang kuwa mahigala ni pagawa sa report dabot sa biyahe ni kanhi Gobernador Gwen Garcia didto mahigala sa Russia. Nga duna sa dae mga higalay mga irregularidad sa gasto. Straight to the point. Unyan ipagawas mga kaigalaan sa report labot sa tulo ka buildings nga wa mahigala magamit. Nakagasto ang gobyerno og 50 million pesos. Unya wa mahigala wa magamit kining tulo ka mga buildings matod pa sa kuwa. Straight to the point. Ipagawa sa report nga ang t-shirt mga kaigalaan 59 million pesos. T-shirts mga higala nga gipalit sa kanhing administrasyon ni Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Unsa man tong klasya sa mga t-shirts? Asa man ning mga t-shirts karon? 59 million pesos may kantidad. Mga branded ba kani nga mga t-shirt or ang nagpalit ini mo naka-branded? Ato ning gi-take up mahigala kay nigawas man ni sa Cebu de Linyos. Ang The Freeman nakapagawas sa Bangsan Stan nigawas na karon karong adlaw. Tagan tanig pagtagad rumutaga mga kaigsuna no. So sunod-sunod ang kuha mahigala nga nihatag sa ilang report labot ini mao mga evaluations og labaw sa tanan ang katong mga relief goods, mga dilata, apil ang mga sabon nga mga hinabang mga higala nga wa ma-distribute, wa mahatag ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Kabantay mo, mawin na hinungdan nga makaingon ta mahigala karon do na may mga katalagman bita-bitahan na lang gani muraga gituyo sa kahigayunan nga si Pambari 4 may gobernador kay abtik ayo mahigalang nitubag sa mga katalagman. Kabantay mo ang kana mahigalang PDRRMO panahon ni Gwen Garcia mahigala pila yun sa mo niya PDRRMO panahon niya karon naman gibalik ni Pam nga active na mahigalang PDRRMO panahon ni Gwen pila naman nakabuktaw nagtikaw-tikaw nga wa man niya natagaig pagtagad mga sukit tig paminaw og pag abot ni pa mga higala, giridi ang mga hospital. Muna kung giingon, paglinog mahigala, ready ang mga hospital sa Bugo. Paglinog, ready ang PDRMO. In fact, pag adto may galas PDRMO, sila maoy nakaugkat og una. O mga tabangunon. Muna mga higalay nahitabo. Unya kita mo sa Relief Operations Capitol,
Kabantay bagod mo panahon ni Gwen mahigalan truckloads o mga hinabang nangadto sa mga probinsya. Panahon ni Odette wa. Ngano man didto ang mga dilata. Ang mga donations mga kaigalan nga expire. Straight to the Money point. findings karon sa kuha mga sukitig paminaw. Di ba ka magkonsensya anak nga nay mga taong daghang gigutom niya na expire ng imong mga dilata? Straight to the Hasta mga point. sabon. O tanawan ninyo ang kalainan. Ang mga truckloads mahigala og relief goods nga padung sa probinsya, padung sa bisan asa gikan sa Kapitolyo karon panahon ni Pam. Straight to the point. Pero panahon ni Gwen, haiman ang kadto mga higala mga dilata. Kuha may nagsulti, ang commission on audit may nagsulti na expire na karon mahigala sa budiga. Unya, unsa may mahitabo di ka makonsensya anak kawag ka. Nay daghang gigutom niya karon ang mga dilata mahigala naa na nga expire. Unya, kadto mga donors. Unsa may kasulti? Mabitaw na mahigalang ang ubang mga donors bakigalaan. Moingon na lang ari na mo sa DYHP na mo hatag among donasyon kay sigurado may maabot yun sa mga natungdan. Ngay paagi na mo Kapitolyo karon bita-bita may gilas Pambari 4 mo ina diha. Siging putos kinumdum bagod mo nga nanawagan mahigala si Gwen gani adto nya dunay nagpinustanay diha. Hasta ganing wala. Karon ang mga volunteers may gala kita kadto paglinog na nga ang volunteers daghan kay diri sa may Atbangs Kapitolyo. Hasta mahigalas Bagyong Tino daghan truckloads o mga kwan. Andi makakita ana ilang gibuta ilang mata tungod mga higalas politika. Straight to the point. Gahapon bisag holiday padayon ang ilang packing diri sa mga relief goods, mga kaigalaan dito sa diri sa atong provincial capital. Straight to the So point. dili mausik ba? Kana labi na kanang dilata. Ngano man ang wa man mahatag? Ngano wa man ma-distribute panahon ni Gwen? Kay na busy siya sa suroy-suroy sugbo, suroy-suroy rasya. Yagi ta lang ni mahigalas atong katawa ha, bali maayo hamdag suroy-suroy Gwen oy. Ang mga pobre mahigala bida. Nangagutman. Unsa man tong hitabo sa audit? Kani klaro-klaro ha na interview mga nato ng NHA. Ang kwarta sa NHA mga kaigalaan nga ipanghatag ngadto sa mga audit victims. Nabalik na lang sa National Treasury kay bahala na mahigala og di makadawat ang mga tao basta kay dili mo agi gani niya bahala na. Gusto siya nga mo agi gyud niya aron siya sikat. Straight to the point. Di man sugot NHA amo man ang budget. Kami mo hatag og ikaw tarong pa ka nga leader. Bahala na di mo agi ni mo at least mo ditso sa mga tao. Nabay dawat imo mga tao. Kaniwa so nabalik dito sa National Treasury. Mo na nahitabo atong kwartang audit. Karon paglingkod ni Pam Bari 4, maragwala lang na ha. Paglingkod ni Pam iyang gisuwatan ang national government iyang pangayo og balik kadto moong kantidad nga ibalik taon to kay para to sa mga biktima. Bahalag dili ako may muhatag. Ibawa ka daykin. Bahalag dili ako may muhatag yung bahalag dili ako muhatag pero ibalik nito para sa mga tao. Gibalik. Straight to the point. Wa mo kita ana. Dili kinahanglan nga ikaw gyud mo imo kwan. Kana sa kwartas national government sa NHA. Ihatag lang sa mga tao. Bahalag di ayo iagis Kapitolyo. Sagdi lang o dili mo agi nako. Sagdi lang dili ako mo distribute. Basta iditso sa mga tao lang. Unsa ditabo day? Gibalik day. Nya wa mo kakita ana. Straight to the Kanta point. nagpagtagad lo butaga mga sukitig paminaw. Kadto na magpabuta-buta bungol-bungol sama mahigala ining Jeris Provincial Board. Kani adto wa gid tingog bisag gamay. Karon mahigala be sagway sayop spam hala tingog. Kada bang samok-samok ko nila nga dili maka-perform, dili maka-accomplish. Kay aron nga ilang ipanabi sa mga tao, tanawa way nahimong gobernador. Pero karon tibuok provincial board dili ba nakampam, pero unsa man nakalihok siya. Mas nakalihok pa siya kontra Gwen. Straight to the point. Ngano man ang priority ba? Ang priority man gud na. Unsa man tong priority tong Gwen sige suroy-suroy sugbo pa si Garbo sugbo. Ato lang ning agi katawa mahigala kana ha. Og tarong ka nga tawo nga mo evaluate ana. Gibalik na ng kwartahan dito sa national government kay di mo sugot si Gwen kung dili na i-arrest Kapitolyo kay siya may muhatag. Ang NHA mahigala ingon ayaw amo man ning budget kami may muhatag. Bahalag mo uban mo basta kay kami mo hatag ani. Adi man siya. Gusto man siya nga siya may magbuot. Nabalik sa National Treasury. Pero karon giswatan panahon ni Gupam. Wa kay na kuan ng balita kay di pwede balita kayo sa uban. Pero ang latest ana mahigala giswatan ni Governor Pam
ibalik ng maong kwarta, bahala na lang dili ako mo distribute. Ayaw nag-iaras Kapitolyo, basta importante ang mga tao lang nga mo'y hatagan kay ato man mga subuanon nga mga konstituente. Gibalik. Mo na yung latest ha. Straight to the Nga point. tanig pagtagad lubutagas to banuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sugid ti paminaw ato sa tagag pagtagad dito sa kauluhan si Ombudsman Jesus Crispin Remulla nibutyag nga posibleng sa mosunod nga duha ka semana mapagawas na ang warrant of arrest batok sa pipila ka mga senador nga nalambigit sa anomalusong flood control projects. Straight to the Murag point. doon na nagyod mahigalay mamasko sa bilangguan ining kalakiha mga sugid ti paminaw. Makakanta na gyud sa Paskos Binilanggo. Pero kadto mga higalang mga dili kontra partido, bahala kawatan ka basta kay kauban ka mahigala sa administrasyon, joy to the world lang hiyapoy mong kantahon. Ato lang agi katawa mahigala. Muna nga kita wagi kasulbaran ng corruption sa Pilipinas. Kay ang mahitabo ana mga kagilaan, okay man lang o dili mga higala okay man lang og dili mga priso, musugot naman lang mga tao, mutanaw lang ang katawhan nga sige lang kawat lang mo din ha. Okay lang, imbisigaron lang kadto lang mahigalang kontra partido. So unsa may hitabo kini mga congressmen, sayon kay lang teknik. Kawat padayon, basta importante kuyog lang ta sa administrasyon. Abantay bago mo kadagko ani mahigalang flood control projects kinsa may pasakaan ang musukol sa administrasyon pasakaan. Si Saldico, unsa man na Saldico sa dihang dilipas Pilipinas, sawa pa mahigala mo issue mga statements against Marcos, awa gyud. Anto nagkagawas mahigala. Karon nga ni issue na mahigala ni pagawas sa mga videos mga sukit ng paminaw. Okay na, pasakaan nagkaso Saldico. Straight to the Ang ato point. ini usa pagsulbad ning corruption, tanan nga mga kawatan pasakaan gyud. Regardless mahigalag unsay color, unsay political color. Muna nga kanang babae nga nagkupot og timbangan, simbolo sa hustisya, gitaptapan ang mata, aron nga wa say makita kung kinsa ng tawhana. Liberal Party ba na? Unity ba na? Pink ba na? Dilawan ba na? Green by color ana? Wa. Kay kumahon ni mga kigalaan, dili masulbad. Nya ang mga tao pod mga higala okay na lang pod gidua-duaan lang tayo ni kalakiha. Straight to the point. Na okay na lang amaman lang ka nga sige lang ila mo kabalaka na may nga priso. Maulian ba ang mga tao? Mga priso mga higala basta kontra partido. Straight to the point. Pero sadaan sila okay. Pero kadtong mas dako pagsa. Ang mas dako pagsa kumusta man? Straight to the point. Wa lang okay lang hayahay lang baga. Wa lang gani magtago-tago mga higala. Straight to the point. Kanta ni pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Igo point. lang tang giam-aman nga sige lang kay iapil lang upasaka si Romaldes. Sa diyan nagsigi nagrally mga higala, mingon na sige lang iapil lang pasaka si Romaldes. Mo'y recommendation mga sukitig paminaw pero kutob pa sa recommendation. Wa pa gid tayo evaluation mga higala naon sa ang kaso. Kay mingon sila mga higala wa man sana ipasaka ang kaso pero wa may ebidensya. Pero kontra partido gani ka, anaan na ebidensya. Ato lang ni agi katawa mga sukitig paminaw pero maunay kamatuuran mo na nga dinato nasod ambot lang. Ang ato lang ging iampo ni mahigala na po antay paglao mahitabo. Tanawa unsa ni mga panghitabo sa nasod karon. Naunsa na in taon ni mga kagalaan. Straight to the point. Bilyon-bilyon ang gipangkawat. Labaw pas kinawatay sa milabay mga higalang mga katuigan. Kung imong tan-awon ang mga nahitabo, madalupigan pang mas Marcos Senior mga higala ining kalakiha gani. Straight to the point. Pero ang mga Pilipino mga higala, okay lang, tanaw lang mga sukitig paminaw. Naunsa na ning kalakiha, ato ni tagag pagtagad ng butaga sa atong paban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. O kini uguban pang mga iskutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado.